Mga kapuso, sayon lang tan-awon, apan lisod di ay himuon. Apan kini atong makauban karong buntaga, daw sisiw lang kaniya ang Flair Bartending. Gani, nagkampiyon na siya sa nagkadiyang Flair Tending competitions dinhi sa syudad. Atong makauban ang kagay-anong si Alfie Balen. Sir Alfie, mayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello, may buntag, Sir Cyril. Okay kayo, sir. Nara sa balay para safe, likay sa COVID. Sir, pila na ba kakatuig sa bartending, and when you say bartending o kining Flair tending imong trabaho, unsa ba ang imong ginabuhat? Nagtrabaho na ako as a bartender for like 7 years or 7 na katuig gikan adtong 2012 pag-graduate na ako. So from that time, nagsugod akong career diri sa syudad Yapon sa Cagayan de Oro. Nagtrabaho ko diri. And then hantod sa naka-abroad ko. And then for me, bartending, sir, is passion sa inyong craft, from making the drinks, cocktail drinks, which is alcoholic drinks na siya, sir, and then also mocktail drinks or non-alcoholic drinks. Dili lang kana ang trabaho namo as a bartender, napay daghan pa gyud kay klase. Then most especially ang pag-serve sa guest namo, sir. And then when you say Flair bartending food is entertaining behind the bar tira sa guest while making their ordered drinks. Sir, ngano po ka nahilig ni ining ginatawag nato nga Flair tending? Kani, sir, nagsugod ni siya adtong sa college pa ko, nag-eskwela pa ko. So nagsugod ni sa mo ang subject nga gitawag na mo og bar management nga subject. So from that subject, dadto na kumbaga mas nakuha na kong skills, mas na-develop, and then after that, after ato nga subject, nagpadayon ko hantod sa iabot ko sa point nga naka-appeal na ko mga competitions, and then suddenly nakadaog pod. Sir, unsa ba kadugay nga bago nimo makabisado ang imong routines sa Flair tending? Siguro, sir, nakabisado na ko siya akong routine for like, sige na ako og apil-apil na gyud, let's say from 3 years to 4 years, but hantod karon dili gyud malikayan sa isa ka ga-compete og Flair bartending nga matagakan usahay sa competition na gyud mismo. And then normal na siya sa amoang mga Flair bartenders, but kuan lang gyud siya, continue lang gyapon mi sa amoang routine, and then hantod sa mahuman among performance. Sir, sa Flair tending dili ba kakabado kay siyempre kinahanglan nimo saluon ang mga botelya o di ba ka baso aron dili mahulog og magpadayon ka sa imong performance? Sir, actually ang kulba dili gyud mawala sa isa ka competition, especially sa Flair bartending, kay ang sa competition real tinuod nga botelya among gamiton, o kana siya pwede na siya mabuak anytime kung masayop lang ka og itsa or perform sa imong routine. So ano lang ang always na namo ginapa boost lang among kagalingon nga amuaning time, amuaning stage. So hatag namo tanan namo ang best para sa amuang performance for that competition. Sir, unsa ba ang gikinahanglan nga skills aron mahawod ka sa Flair tending? Para sa ako, kuan gyud, sir, ang kinahanglan nga skills para mahawod ka ani nga kani nga craft is patience, pasensya gyud, sir. Taas nga pasensya gyud kaayo sa samot na mag-create or maghimo og routine, isip mao to imong i-perform for your competitions nga mga upcoming competitions. Dili lang ka na imong i-consider, apil na pod ang music o timing sa imong routine. Sir, unsa na ba nga mga competitions ang imong naapilan og nadaugan? So kasagaran, sir, diri gyud ko, sir, sa syudad, sir, sa Cagayan de Oro, daghan ko og naapilan nga mga competitions diri. So way back nag-start ko as a student. So nag-start ko from 2011. So from that year hantod
2019 ang pinakalas na competition nga naapilan. Then apil na po dira ang pag-apil na ako sa Cebu, like sa Manila, sa Luzon, naka-apil po dira og mga competition. Oh, thank you. I'll get you. Wow, amazing yun kayo ang skills ni Alfie mga kapuso, no? Gani ako maglisod yun ko og salo og magkambyo sa duha ka botelya ngadto sa kuang mga kamot. Bitaw, dagan kayong salamat Alfie sa pagpakita sa imong skills sa atong mga kapusong Mindanawan og amping pirmi sir. Thank you. Chillax lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.